Hala. Sang. Kamang kayo. Okay. Yo. Yo. Ako yun na nagdungan ta. Naku na sing balay ba. Kisa yung nagkupitan nimo, Bert. Kung kinsa yung una ni abot. Ako. Kasi ako. Ako may una. Ayaw. Ako yung una. Kisa man dyan na yung una ni Bert. Sa kung namatikdan, si Migo George yun ang nauna. Ayun ko mati ah. So yun na. Bawa na ninyo eh. Pagupit ka. Uli sa samong balay. Saan taon kay? Ay, sige kuhan di ha. May pagmuli, paglungag sa dito kay taon-taon pa na 30 minutes. Gwapo mo kung kaya ni mo gupit ni bataan eh. Saan siya maginauna agad? Makuha ni mo na yan nga gupit. Oh. Ana nga gupit. Mga alas, kuwanta mo man na alas 5. Ay sige. Gupit o nagupit ba? Gupit yapon ako nakauna. Mapahak ni. Ako ko'y labot. Gini mo man eh. Ako ko'y labot. Ana na lang aning dungan lang maglingkod ring duha para dungan magkuan. Gupit. Idungan mo gupit. Na. May sakto. Ay, klaro di Para ay. magdungan puguman ba? Gungan mi nag-abot. Sige. Sa. Bulito. Di. Sa Grabe po ni bataan eh. Pwede ba mga ko'y una? Dito kita sa bayan. Sa. nagbuot na mo. Yan. Saan na eh? Sango sa tari. Yapon. Kaya lang magupit ha? Ora. Klaro na. Apply mo kayo. Mapangit yung gupit ron. Kaunsan nga ako arot.